Karon murag hihay-hihay pa imong kinabuhi. Moabot ang takna nga sulayon ka, mga igsoon, andama aming kaugalingon, moabot gid kana, stay diha sa Ginoo. Atong basahon padayon mga igsoon ang Bible. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Ako ang punuan sa vine, kamo ang mga sanga. Siya nga napabilin kanako, ako pabilin po diha kaniya, siya mamunga og mga daghang bunga. Kung wala ako, wala kamoy mahimo. Mga igsoon, nabibitaw ninyo, kung tinuod ka nga Christian, mamunga jud ka og daghang mga maayong buhat. Dili ta makaingon nga tinuod ka nga Christian kung dili ka mamunga og mga maayong nga buhat. Kung sa simbahan, inigsimba, ikaw ang problema di adto, ikaw ang likramador, ikaw ang hinawayon, ikaw ang bugal-bugalon, dayon wala gid kay bunga sa maayong buhat, kaluoy, puros lang gid daotan imong mga plano, mga igsoon, dili ka apil sa iya sa Dios.